The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 5:13, is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. 1 Peter 4:12-14. Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial, which is to try you, as though some strange thing happened to you. But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. If you are reproached for the name of Christ, blessed are you, for the Spirit of glory and of God rests upon you. On their part, he is blasphemed, but on your part, he is glorified. John 16:33, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Psalm 34:15-17, or 15 and 17. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. The righteous cry out, and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. Jeremiah 20:13, sing to the Lord, praise the Lord, for he has delivered the life of the poor from the hand of evildoers. Before we start sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, muadto dayon kita sa gamit sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. Kinahanglan natong limpyuhan ang atong tagsa kakalag, atong isugid ang tanan natong mga salang nabuhat ng adlaw, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug if gikinahanglan man nimo ang paggamit nining rebound technique, ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magandam ta, pinagi sa hilong nga pagampo. Ama na mong langit nun, una sa tanan, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga adlaw, sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat sa among pagdala ka namo din indapita, aron kini among pahimuslan sa pagpadayon sa pagkaton sa dugang nimong kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Salamat ni mong Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan to mga subscribers, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome. Aniha pa kita sa atong tunanan
giuluhan og the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Now, kagahapon itong gisgutan katong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, nagisangkap sa Diyos kanato, Operation RFFG DPIHPO. So, kining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, alang kini sa atong paggamit. So, anara kanimo, pahimos ka ba niya na o dili? Kaya kining mga paagiha sa pagsulbad sa mga suliran, garantisado man kini kay iyaman sa Dios. Nara kanimo, mo pahimos ka ba niya na o dili? You see? It's a matter of choice. Now, kung bahin niya itong napo ka mga, o unsa ka to atong himuag review. Ang nagunag yun ni mo ang rebound. Okay? Hindi ka human mong rebound, suod ka na dayon sa plano sa Diyos. Right? Meaning, tuwa ka musod sa operational divine sphere, God's royal palace, God's power system, atong puloy-anan, ingon nga mga magtotoo, niining katuigan sa simbahan. Okay? Sa pagsud na nimo dito, makagamit ka na sa uban nga mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Kaya ang musunod nini mao ang imong pagkapuno sa Espiritu Santo. So right after rebound, you're filled by God the Holy Spirit. Sunod, ang faith rest drill. Okay? Ang imong paggamit na niini, kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. Faith rest drill. Sunod, grace orientation. Nga ikaw mahiluna na sa grasya. Sundan ka na sa doctrinal orientation. Nahiluna ka na sa doktrina. Sundan ka na sa personal love for God, the Father. O musunod niya na maong impersonal love for all mankind. Then, sharing the happiness of God. Ang sunod, ang personal sense of destiny o ang ika na po mao ang occupation with Christ. Okupado ka na kang Ginoong Hesukristo. Now, niining na po ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Walo lamang niini ang magamit ni Ginoong Hesukristo atol sa iyang apostatic union. What do you think we're not? Unsaman. It's number 8. Okay? Unsa bang number 8? Sharing the happiness of God? No. Correction. Only 8 niining na po ang magamit ni Jesus Cristo atol sa iyang hypostatic union. Dili kay ang number 8. Okay? Let me correct on that. Only 8 niining na po ang gigamit ni Jesus Cristo atol sa iyang hypostatic union. So, unsa man ang una? Rebound. Wala siya magkinahanglan kay woman siya sala. You see? Now, Hebrews 12:2 na kanayon, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Leviticus 1:3 also says, a burnt offering represents propitiation. Yes. Pagpala sa sala kadtong ilang paghalad, ilang paghimo o paghalad, burnt offering, nagrepresentar kadto sa pagpala sa sala. Now, atol niya itong panahon sa mga Hudiyo, a sacrifice who was blemished and unclean, dako kadtong pasipala. It was blasphemy. So, a sacrifice had to be unblemished, unclean. Kini kaamgid ni Ginoong Hesukristo. So, ang Levitico 1:3, animal offerings, a burnt offering representing propitiation.
sa dihang namatay si Ginoong Kristo dito sa cross, ang tanan natong mga kasalanan kaniadto karon og sa umabot nga mga sala nga atong buhaton gibayran kadto ni Ginoong Kristo in full sin offering kadto. So why do some people still do some kind of penance and sacrifices? Is that not an insult? You see? Insulto, maganahuman naman na. Now, Psalm 22 verse 3, you are holy. God the Father ang buot pasabot niini. You. God has perfect righteousness. So He has nothing to do with sin. Wala. Wag yun siya labot sa sala. Ang Diyos mismo bungat, nagasulti niini. I am a perfect God. Ang paagi sa Diyos, plano sa Diyos, tuyo sa Diyos, kamubuton sa Diyos are all perfect. Thus, we need to know all this diya sa pulong sa Diyos. Kini nga itong itunan, lawadlaw. Nagtuon ta sa iyang mga paagi, iyang protokol, iyang paagi, iyang plano, iyang tuyo, iyang kabubuton, iyang pasidaan, o kining tanan hingpit, perfect, reflective of who God is. He is a perfect God. Mao nga labyan sa pagkamanungdanon nga kita makatuon ni ining mga butanga diha sa pulong sa Dios. Now, unsa to gipamulong ni Ginoong Kristo samtang gabitay siya sa cross? Usa sa iyang gipamulong, ili lama sa baktani. Kadto aramay kadtong iyang pagsulti niini. God the Father ang iyang kanang address niini pagsulti niya, my God. Ang una niya, my God, ang Diyos nga mahan. Ikaduhang, my God, Diyos Espiritu Santo. Why hast thou forsaken me? Nganong thou man, usara manggod ka Diyos. So, diyan sa Grigong pulong, kaya katong ili lamang sa baktani, Aramaic man to, sa Grigo, tiimo, hinanti mi, igkatilipis. Mo kini ang Grigo. Now, ang espirituanong kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross, kadto gitawag og judicial spiritual death. Ang pag-isip niini, ang imputation is taken from the Latin word imputare. Imputare meaning to reckon, to charge. Now, doon ay duha ka kategorya sa imputation. Real imputation o judicial imputation. Ang real imputation, ang una. Ang ikaduha, judicial, meaning imputed ngadto ni bisan kinsa tungod kay kini kanang gipasangil makatarunganon. So kung malikon, judicial imputation means imputed to somebody because it is just. Ang pasangil makatarunganon. What is real imputation, God? Nga ang tanang tao are spiritually dead although physically alive. Ang hustisya sa Dios mo'y nagaisip ubos sa prinsipyo nga gitawag sa in English og antecedent, gipasanginlan ng daan. Mo naibot pasabot. The principle of antecedent, gipasanginlan ng daan. Now, in judicial imputation, the omnipotence and justice of God mo'y nag-isip sa tanang mga sala, sa tanang tao ngadto kang Kristo. Okay? Nakuha niyo mo? Sa judicial imputation, ang
labang magagahom og sa hustisya sa Dios mo ay nagaisip sa tanang mga sala, sa tanang katawan ngadto kang Ginoong Jesucristo. So what is being imputed? Well, 2 Corinthians 5:21, God the Father made the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. Hebrews 4:15, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. 1 John 3:5, in Him there is no sin. Si Ginoong Jesucristo, lamang, siya lamang ang kalifikado nga mahimong manluluwas. He was qualified to go to the cross tungod kay wala siya'y sala. So after we got saved, humana to tuuhi dawatas Kristo nga atong manluluwas, ang Dios miisip sa iyang pagkamatarong nganhi kanato. Ug ato kining gidawat, we receive the following: justified kita. We don't have to pay our sin debt. Kay gibayra naman Ginoong Jesucristo. We became the object of God's personal love. You see? Kita na ang tumong sa personal nga gugma sa Dios. Muna ikaduha. Ikatulo, atong nadawat dili kay nadawat kundi atong madawat adlaw-adlaw ang logistical grace support both kanang sa tanan nga mga magtotoo, reversionista ba siya o kanang carnal ba siya o spiritual ba siya, huwag pili. Kining logistical grace support gihatag sa tanan nga mga magtotoo. Sa tuyo nga kadtong wala pa makatubo, wala pa ipagtuon sa pulong sa Diyos, makaamgo unsa ka may nung dano ng pagtuon sa pulong sa Diyos. John 1:12, we have the right to become children of God. Now that we are saved, pinagi sa atong pagtuo kang Kristo. Samtang si Ginoong Jesucristo dinhi pa sa kalibutan, to pinagi siyang hypostatic union. Wa niya gamita ang gahom siyang pagka-Diyos. Wa. Only his humanity. Until he reached the cross. Hangtod yun nga niabot siya dito sa cross. And he was victorious over sin and death. Sa dihang miadto siya sa cross. Iyag yun nga nabuntog ang sala ug ang kamatayon. 2 Corintios 5:21, God made the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. So ang Dios miisip sa pagkamatarong ngadto sa nibisang kinsang tao nga mituo na kang Ginoong Jesucristo. Gisuluban sila nini pagkamatarong sa Dios. Kitang mga magtotoo, gasulob na tanini nga kung mutanaw ang Diyos ka, dili na ta mga hinukman kung dili, kita na matarong na. O mo na kini ang tumong later on sa mga panalangin sa Diyos sa diha nga kita magkakabot yan ang katakos sa pagdawat sa atong mga ganti na niya o mga escrow blessings in time. So, remember the a fortiori logic? Inumdum ka? Kapablo kini. That's Paul's logic. Ihimplo. Natagaan ka na ko ihimplo. If you can run 5 miles, it is easier for you to run 1 mile. Basta. Kung makadagan kag 5 kamilya, mas sayon pa nimo ang pagdagag 1 kamilya. Mao nay kanang unod ni ining maong lohika ni Pablo. A fortiori logic. Now, unsa ti kondisyon nato? Ingon nga mga kanang sakop sa kaliwatan sa tao sa wa pa ta maluwas. Our condition before we were saved.
Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kanay kahimtang nato sa kanayang tungo pa maluwas. A condition, this condition I mean, rendered us savable. Mao to atong kahimtang spiritual dead banta, spiritually dead. Kining maong condition rendered us savable. A person who is depraved, condemned, and judged due to his condition is now qualified to be saved. Sabot ka? Samtang gina. Kaya ang matag tao, every person is a potential believer depending on the decision of his volition. Ang daog nini unsay iyang pilion, negatiba o positive, gikan sa iyang kabubuton, volition. Ang Titus 3:5 nagkanayon, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. O diya si Piso 2, 8-9, kanunay na itong gibalik. Balik kini aron din, nagyun mo makalimtan. Our Lord Jesus Christ, nagapahinumdum ka na ito nini. I mean, ang Diyos mismo. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith. This is not of ourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. See? Lucas 2:51-52. Our Lord learned Bible doctrine. He increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Now, ninumdum ka pa ba nitong atong equation nga x plus y plus z? Ang x nagarepresentar kini sa atong kaluwasan. Nga kita nakalungog sa mayang balita sa kaluwasan o kita kinahanglan mo himong desisyon. Mudawat bitaw mo sa likway. Mao na ang x. Radical. Salvation. Potential winner in time. Sa pagkaluwas na to. Kita. Unya plus y. Ang y din he represents believer in time. Na natin mga oportunidad. Temporal rewards to be parlayed in heaven. You see? So, kung ikaw nagapadayon sa pagtuon sa puno siya, nagatubo diya sa grasya kay balo kang Kristo, then, magkakabuot ka unya sa ang nga pagkahamtong espirituhanon, then, imong madawat ang temporal rewards, temporal escrow blessings in time. And these are going to be parlayed in heaven. So, muna ang Y, radical. Kunya ang Z, radical, believer in eternity ka na. And the opportunity in time, eternal rewards in heaven. Tuwa na nagkuhat. Tuwa sa mga ganti, mga purong-purong, mga accolade, unsa na diya. Tuwa pa'y imong panulundon, imong inheritance na nagapaabot. So, ikaw nga magtutuong, nagpadayon kayo, pagsibog saan, hangtod ni mo makabot ang pagkahamtong espirituanon, makaingon ka na sa giingon ni Pablo sa 2 Timoteo 4:7, I have fought the good fight, I have finished the course, I have kept the faith. Ato ni padayon ugba, di nilang una kita kutob pagkakaron o ayaw sipyat sa sumpay ni ining atong gisgutan, bahin ining the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo. Ining mahinungdanon, bililhon nga panahon nga diin kami nakapadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pupatinaw kanamo niining imong mga pulong
nga mao ang among gabayan sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat sa imong Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.